Kining mga babae ba kay kanang gabi kamudi bay. Ah, sig wala gihilabtan masuko sila. Magyaw-yaw dayon. Pero kung kita mga lalaki masuko, mag masuko pud sila. Unsa man gid pag sila masuko, magpaubos ta. Mahitag pasahilo. Ay, mga babae gyud. Tapos mga babae pud kay na ang kabalutanan ba? Ang kabalutanan bitaw sa mga pamaagi. Kay may akong nabantayan sa mga babae, mga kabalutan, mga lalaki wala ra. Akuon tanan trabaho bitaw bisag kaya sa lalaki. Siyempre kaya nga sa babae. Dobi night time nga gi pangutanan ako siya bitaw mga babae ba. Saka go pangutana gud ana man siya nga kabalo sa tanan. So, pangutana ko siya, miga. In English siya ang ikapila na presidente si Gloria. So, ang babae kay tanga ka ba? Ano ko siya ba? Wa katubag ang babae. Abi ko bag kabulutan ng mga babae. Kato ka nga pagtana wala katubag. Ilan yung mga babae gid.